Hello guys, welcome back to my vlog. So ang atong video karon panahon na ni sa pagsaulog sa bag-ong tuig sa 2024. So mao kini ron ang among pagsaulog guys. So sundin mi ninyo guys among video karon. So tana guys, ang handa karon guys among pagsaulog sa bag-ong tuig sa 2024. Ano yung mga handa sa lamisa? Mga prutas, may mga soft drinks, kinamay, may isda, piniritong isda, giununan, yan sa tay, salad, yan sa adobong baboy, nagpansit sa ta, spaghetti, biko. So mga unatan nyo guys, morning among handa karon sa bag-ong tuig. Sa day hotdog, yan siya ang mga handa karon. Handa na mo sa bag-ong tuig sa 2024. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Amon langit na naman, nagpasalamat kami kinimos mga grasya yung gihatag kanamo. Huwag manghinaot kami, daghang panggrasya, mabot kanamo. Daghang salamat, Lord. Kining grasya, mo ni makatag kusog sa umpalawas, aron kami makapadayon sa pagpaningkamot o pag-alagad kanimo, Lord God. Thank you, Lord. Sa kanunay nga karon tuiga 2024 nga naa ka kanunay magapanganalangin kanamo ipaman sa kanunay, Lord God. Daghang salamat ning abot mi karon nga tuiga, manghinaot ko sa kanunay nga daghan pang mga katuigan nga maabot kanamo. Og sa kanunay, Lord God, manghinaot ko kining grasya nga abot kanamo ni makatag kusog sa among palawas aron kami makapadayon sa pagpaningkamot og pag-alagad kanimo, Lord God. Kini akong gipangayo kanimo, gipasalamatan pinag Hesus Kristo imong bugtong anak, kamihari iban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hantod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Oh, Happy New Year! Hindi nagmay. Ano? Happy New Year, mga anak. Happy New Year. Year of the Dragon. So, salamat kayo nyo guys sa inyong pagsunod kanunay sa ako ang mga video. Ug sa kanunay manghinaot ko nga naadjud mo like ug mo follow ug mo share mo sa amo ang Facebook page. Thank you guys. Bye-bye. Happy New Year. God bless you always.